Adonai Yeshua HaMashiach. Mayong gabi kanatong tanan mga kaigsunan. Mayong gabi sa tanang mga Mesianic o Shabbat Shalom sa tanang mga Mesianic sa tibuok Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao. Mayong gabi sa tanan natong mga higalaan usab sa Facebook o diha sa Bungabong, Mindoro Oriental, diha sa Jinsan, sa Bulacan, mga igsoon, sa ilan ni Brother Russell, Shabbat Shalom niyo diha sa Paypay Leyte City, o diha usab sa Iligan, Lanao del Norte, sa panimalay ni Brother Alfredo Bantrugan, Shabbat Shalom niyo tanan diha, o diha usab sa Alubihid na Samis Oriental, sa akong mga kapanintihan diha, sa akong mga igsoon diha. Shabbat Shalom mo may gabi ninyo, Shabbat Shalom sa mga igsoon diha, Brother Bibot o Brother Q. De Silva, o diha usab sa Cagayan de Oro City, mga igsoon sa akong mga igsoon diha, mga kaparintihan. Mayong gabi kanyong tanan diha, o diha usab sa Surigao del Norte, mga kaigsunan, sa mga Laskay family sa Surigao del Norte. Mayong gabi kaninyo o Shabbat Shalom. O diri sa usab sa mga kaubanan ako mga Messianic diri sa Cebu, mga igsoon, mayong gabi o Shabbat Shalom kanatong tanan, o sa tanang mga Hudyo o mga Israelita dito sa nasod sa Israel. Shabbat Shalom kaninyo. Shalom alino alkol Israel ang kalinaw manakanato og sa tibuok Israel. Amen. Kain ano'y kulim lasop dabar ni Gedhaimit ilabi adhaimit, kaya wala kita'y mahimog batok sa mga pulong sa kamaturan kundili sa pagdapig sa kamaturan. Kadjot lang may ikson na tayo kwa o kadali. Okay. Magpa-shout out dahil ng atong mga kahigalaan sa mga igsoon diri sa Facebook. Shout out kuno kang Brother Boboy Inosian. Maay usa ka kuan siya ka fighter, may laki nga fighter, mga igsoon sa Yaoyan Taijutsu. May gabi nimo diya, Brother Boboy Inosian. O may gabi usab, shout out usab kang Grandmaster Emiliano Dodong Zapata, mga igsoon ang Grandmaster sa Yaoyan Taijutsu, o kang Master Dante Linjo, o shout out sab sa kang Master Dato Dita, mga igsoon, o kang Dato Malki Makiduma, kang Dato Guod, ang Supreme Grandmaster sa Yaoyan Taijutsu. Ang Supreme Grandmaster niya si Dato Guod. Mayong gabi kaninyo diya, mga igsoon, o kinsa man ug uban pa nga mga kahigalaan nato mga kaigsunan. So dalaygon kayo ang adunay anhita sa atong pagpaambit o mubo nga mensahe ning taknas kagabion sumala sa atong naandan maigsoon nga inighuman nato og Erev Shabbat, no? Ang madalikya ta og pagpaambit sa mensahe sa pulong sa adunay kay mo tay buhaton aning tibuok nga gabi inigsalop sa adlaw hangtod sa pagsalop ng sa adlaw ugma sa Sabado mahuman ang Shabbat. Muna nga magpaambit ta sa pulong sa adunay mga igsoon. So nganong nangahadlok man ang mga Kristiyanos sa COVID, mao ni ang atong hisgutan ning taknaa sa kagabion. Daghan akong nahibaw-an mga kaigsuonan nga mga Pentecostal, born again, o uban pa mga Baptist, uban pa mga Protestante nga nagpabakuna na sila mga kaigsuonan kay nahadlok sa COVID. Angay bagyong kahadlukan nato ang COVID. Asa na ang ilang pagtuo? Asa na ang ilang Dios? Asa na ang ilang gipanghinambog nga naa sila sa kamatuoran? Bisan gani mga igsoon si Kibuloy nga miangkon sa iyang kaugalingon nga siya ang appointed son of God na hadlok sad sa COVID. Nagpabakuna na si Kibuloy mga kaigsunan kay nalisang siya sa COVID.
So, matod pa ni Kibuloy, nakigdungan gid siya pag bakuna sa atong presidente, nagpabakuna sa kuno siya. Pero ni-claim siya siyang kaugalingon nga appointed son of God. Di ba so Kibuloy murag di guro gahuna-huna sa iyang isulti guro. Kung haom ba ang iyang gipanulti, iyang gibuhat sa iyang pagpang-claim siyang kaugalingon nga siyang appointed son of God, ina nagpabakuna kay nahadlok sad sa COVID. So asa ang imong pagkaanak Kibuloy? Asa ang imong pagkaanak? Asa ang imong pagka-appointed son? Asa ang imong giingon Kibuloy nga hawak nimo ang universo? Asa ang giingon nimo nga naa sa imong kamot ang remote control sa kalibutan? Hadlok man lagi ka sa COVID. Dali man lagi ka og pabakuna tungod sa kahadlok. Nagpatuo manggod ka nga ikaw ang manluluwas sa kalibutan. Di ba? Di ba niingon ka Kibuloy nga walay maluwas kun dili mo agi sa imong kamot? Mga imong ipanghambog, sige ko dungugan na sa imong sa Facebook. Walay maluwas kung dili mo agi sa imong kamot. Si Kibuloy daw mga igsoon ang ulahi mo perma sa imong clearance sa kaluwasan. Nalay ulahi na tong gipost diya mga igsoon. Nga si Kibuloy ang katapusang mo perma sa imong clearance sa kaluwasan. Unya nganong perte man lagi nimong lisanga sa COVID og nataranta sa pagpabakuna? Ay intawon ang anak kuno sa Dios nga taga Davao mga igsoon, ang appointed son of God kuno mga igsoon, hambog ray nagdako di ay niya, no? Hambog ray nagdako nimo Kibuloy. Basin si Digong, si Panilo og si Duque, basin mauray mo tuon nimo. Ala, linya na mo diya mga Kristiyanos kay nanawagan si Kibuloy. Hapit na ra ba ang deadline? Matod pa niya December 25 kuno ang deadline sa iyang pagperma sa imong clearance sa imong kaluwasan. Katawanan. August na ra ba taron? Ya December 25 kuno ang deadline sa iyang pagperma sa inyong clearance sa inyong kaluwasan. Nanawagan si Kibuloy mga kamo diya mga Pentecostal kamong mga nagpabakulam na diya nga mga Pentecostal, mga Kristiyanos, mga born again. Ala, nagpabakulam naman mo, so pildi na daan yung kinabuhi. Inihap na lang mga adlaw ang kinabuhi sa inyong mga adlaw, 2 years na lang mo, so papirmahin na daan Kibuloy na inyong clearance kaluwasan. Muna iyang panawagan ninyo. Kana kung nito mong Kibuloy. Okay. O mausab na ang gibati karon mga kaigsuonan sa ubang mga Kristiyanos. Daghan na sa kanila mga igsuon ang nagpabakulam. Apan dili pa hinuon tanan. Bisan gani mga Mesianic, daghan na kog nahibaw-an nga mga Mesianic nagpabakulam sad. Muna nga niining panahon sa pandemya o niining panahon sa mga pagsulay, diri nimo makita ang tinuod nga magtotoo. Ang tinuod nga magtotoo, dili nimo na makita panahon sa kahayahay. Panahon sa normal nga dagan sa kalibutan. Di nimo na makita ang tinuod nga magtotoo. Diha nimo makita ang tinuod nga magtotoo sa Elohim, ang tinuod nga may pagtuo sa amahang langit nun, ang tinuod nga may pagtuo sa pulong sa Elohim, pag-abot sa mga katalagman, pag-abot sa mga pagsulay. Diha nimo makita ang tinuod nga magtotoo. Ang tinuod nga may pagsalig sa pulong, ang tinuod nga may pagtuo sa pulong sa Elohim. Diha nimo makita pag-abot sa katalagman, pag-abot sa mga ingon-ani nga mga panghitabo. Kay may lang sawa pay mga panghitabo, may lang baba, may lang mo pasiatab sa ilang pagtuo, may mo pasiatab sa ilang gugma kuno sa Ginoo, maayo mo pasiatab sa ilang kunong pagka matinuohon sa pulong sa Ginoo. Pero pag-abot ni ini nga mga trahedya, diha nimo makita mga igsoon nga mukakak sila o musurrender sa ilang pagtuo. Muna nga diha nimo makita karon, diri masukod karon kinsay tinuod nga dunay pagtuo. Ni ata karon lumba kung makita karon ang kinsay palig-unay ni karon sa pagtuo. Ni ata karon palig-unay sa pagtuo ngano magpinatyanay na magani. Bakunahan ka mga igsuon. Unya diri gyud nato makita kung tinuod ba ang usa ka
Kristiyanos o usa ka magtotoo sa Elohim, tinuod ba ang iyang pagtuo? Tinuod ba sila nga may relasyon sa Elohim? O tinuod ba sila nga may pagsalig sa Elohim? O tinuod ba sila nga dunay pagsalig sa pulong? Diri nimo makita nga ang ubang mga Kristiyanos naara gyud ay sa baba ang ilang pagtuo o ang ilang pagsalig sa ilang Ginoo, wala di ay sa ilang kasing-kasing. Magtotoo ra ni sila sa baba, pero dili tinuod nga magtotoo sa pulong sa Elohim, kay wala sila pagsalig sa ilang gialagaran nga Elohim. Mga kaigsuonan, matod pa sa Roma 1:22, matod nila maalam sila apan mga buang-buang di ay. Muna gisulti ni Apostol Pablo, nganong buang-buang? Nganong buang-buang? Kay misugot ra sila mga igsuon nga himuong experimental ang ilang lawas sa bakulam, baksin. Mauna nga mga buang-buang, matod pag Apostol Pablo, maalam ko no sila, pero mga buang-buang kasagaran na bas nagpabakulam, mga profesional, mga doktor, mga abogado, mga teachers, mga negosyante, puro yun mga nagpabakuna, pare, pabakuna, mga pare, mga pastor nagpabakuna, mga igsuon. Nga mo ni yung Apostol Pablo, maalam ko no sila. Nag-angkon sila, maalam sila, pero mga buang-buang di ay. Nga naman, musugot ka, kung tinuod kang dili buang-buang, musugot ka, ang imong lawas, imong experimental. Bakunahan ka ng way kasiguruhan, mga igsuon. So, daghang mga profesional karon nga mga buang-buang, daghang mga Kristiyanos nga mga buang-buang. Pila na kabuk ang nangamatay human mabakulam mga kaigsunan. Pila na kabuk ang nangamatay human mabakulam sila. Walay kasiguruhan ang bakulam. Walay kasiguruhan ang bakuna mga kaigsunan. Maayong gabi kaniyong tanan. Brother Sunnyboy Laskay diya sa Manila. Maayong gabi. Shabbat Shalom. O sa akong asawa Abe Silva o kang Brother Laskay Saldivar Suwiri. O may gabi isad, Shabbat Shalom sad kang Brother Mario Cerezo diya sa Bungabong, kung wa ko masayo Bungabong, ani siya Bungabong, Bungabong, sani? Dapit si Bungabong, Mindoro Oriental. So, muna na ang mga kaigsunan. May gabi ninyo diya. So, daghan sa mga profesional ang mga buang-buang, daghan mga Kristiyanos, mga buang-buang, ano man, nisugot na sila nga eksperimentuhan ang imong lawas. Pila na kabuk ang nangamatay human sa bakulam. Sa tibok kalibutan mga igsoon, perteng daghana na ang nangamatay sa bakulam human mabakunahi patay. Walay kasiguruhan ang bakuna. Karon ulahing ibalita akong gipost na sa Facebook pare sa Manila patay human fully vaccinated. Unya fully vaccinated na COVID patay. Ibis fully vaccinated na ka. Safety na unta ka. Di na unta ka mag-COVID. Ingon nila nga, bintaha ang magpabakuna kay kung mabakunahan ka, mag-COVID kuno gyapon ka pero di na ka mamatay. Na unsa may noon kining Paris, Manila, mga kaigsunan na fully vaccinated na COVID, unya namatay man lagi. Amo na diaron. Nga walay kasiguruhan ka na, eksperimentuhan lang ka kanang imong lawas. Matod pa sa Illuminati, ang expose sa Illuminati mga igsoon nga si Bill Gates, matod pa si Bill Gates miangkon nga ang bakulam gigamit para mukunhod ang populasyon. Unya si Digong, ako gyapon nang ipost sa Facebook mga kaigsunan, si Digong nag-ingon pod, matod pa niya nga bawasan daw ang populasyon sa mga Pilipino sa 20% aron dili ma-overpopulated ang Pilipinas. Sa unsang paagi, pinaagis bakuna. Bawasan tag 20%, gibakunahan ta. Karo pa maabot 20% ang nabakunahan sa mga Pilipino. Inigabot 20%, pundo na tingali. Mga igsoon, okay, paabot nila 75, na kuy nadungog bro, paabot pag 75% ang mabakunahan. Gusto gid nila mumingaw ang Pilipinas mga kaigsunan. Og matod pod ni Panilo, sabi daw ni Secretary Duque o ni General Galvez nga himuon nilang mga ginyapig ang mga Pilipino para eksperimentuhan sa bakuna. Sayunan ka, kaila ka ng ginyapig mga igsoon nga
murag rabbit, gamay nga rabbit. Muna ilang pagtanaw sa mga Pilipino, eksperimentuhan lang. Mawito na akong giingon nga kung experimental raman di ay na ang bakulam, nganong di man yun na buhaton ngadto sa mga tao nga nas presuhan nga wala nay kanang paglaom nga magkagawas, kanang mga life sentence na gyud ba, o kanang naa sa mga mental hospital ba nga wala nay paglaom nga mulian pa sa ilang tarong nga pangisip, mo ay bakunahan nila una, eksperimentuhan nga unsa ba nga mga kaluoy sa atong mga kababayan nga mga senior citizen mo'y gipabakunahan para senior citizen. Ngano ka sigurohon man lang senior citizen pagpabakuna aron nga wa nay mangubra sa ilang binulan nga allowance. Kaya ang senior na may binulan nga allowance mga igsoon sa gobyerno o mga matay na tanan di wa na di makatigom og kwarta balik ang atong gobyerno. Unya nganong i-apel man niyo pag eksperimento ang mga sundalo, mga military o mga pulis. Unya mga matay na sila, unya taga-atakehon tas China, kinsa pa may makigubat sa mga insect kung mga matay na nang ato mga sundalo gumikan kay inyong gibakunahan. Wala unta to niyo i-apela na. Kay ngano man sigurohon na unta ninyo katong mga tuas presuhan o katong tuas mental hospital para maeksperimentuhan kung tinuod ba. So kana ang hinungdan mga igsoon nga ang bakuna walay kasiguruhan, mao'y hinungdan nga ang tanan nga magpabakuna papirmahon og waiver. Ngano papirmahon man kag waiver kung sure pa nga proteksyon na sa imong lawas, tinuod pa nga di ka maunsa na. Dili unta ka papirmahon og waiver, pero ngano papirmahon man kag waiver? Aron wala sila'y panagutan kung unsa man ang mahitabo sa ilang gibakunahan. Kung tinuod pa nga ligtas ang bakuna, nganong papirmahon pa man ka og waiver? Mo ay pangutana diya. Mga nahibulong ko, nganong ang mga tao, mga profesional, nganong ni desisyon nga magpabakuna nga unta, wa sir mo ana mo santog sa ilang pahak nila ng nganong papirmahon mo kung waiver kung safety ni, kung luwas ni. Isa ka na lang, maka-question ka na sa imong kaugalingon, nganong papirmahon kag waiver kung siguradong luwas ni. Hinumdumin ninyo mga igsoona nga hangtod karon wala pa man gani sila makahimo og kanang luwas nga bakuna para sa dengue. Wala pa magani bakuna para sa HIV, wala pa magani bakuna para sa TB, wala pa magani bakuna mga igsoon sa uban pang mga sakit ya nga dugay na kay nilang nailan. Unsa pagkahinoon kining COVID nga duha pa lang katuig, magduha pa lang katuig, nakamugna din sila og bakuna, kay imposible kay niya na. Wa man gani siya kahimog bakuna batok sa HIV nga karaan kini nga sakit. Kanang tuberculosis, karaan na nga sakit. Kanang TB, karaan na nga sakit. Nga nung mas nakahimo lagi og bakuna para ni ana. Unya, nakahimo dayon sila og bakuna para sa COVID. Nga wala pa man gani sila makailaon sa ng COVID. Wala pa'y duha katuig aning COVID mga igsoon. Yan na bakuna. Muna nga. Imposible kayo. Yan, nalimot ba mo sa dingding baksya sa unang panahon? Nga matod pa nila dili kuyaw ang dingbaksya kay approve na sa DFA, approve to sa DFA para ligtas daw ang mga bata sa dengue. Pero unsay nitabo nangamatay ang mga nabakunahan sa dingbaksya. Igor Radain Spinoy ningon hindi ko alam. Mao sa buhaton ni Digong niya pag mga matay ang mga Pilipino na wakunahan, maingon po si Digong hindi ko alam ganun pala ang nangyari. Pildi ta mga igsoon. Muna kung mabakunahan na gani ka, pildi ka na. Karon, unsay gibalita sa GMA. Tumiaging mga semana, 82 kabakunadong mga pulis sa Quezon City nagpositibo sa COVID. Sa GMA na, ginews sa GMA Unya, gibalita usab sa Bombo Radio diri sa Cebu nga gatos kapin ka mga frontliner ang mga nga vaccinated na mga igsoon nagpositibo usab sa COVID. Gatos kapin kita nimo na mga igsoon. So gibalita usab sa DJRH Manila, matod pa sa DJRH Manila nga gigamit lang daw sa atong gobyerno ang Delta variant sa paghadlok sa mga tao aron mapugos sa pagpabakuna. Sa ato pa kitara ang gitinuntuhan sa atong gobyerno mga kaigsunan. Gitinuntuhan na ta
Di ba naglinya ang mga tao tumiaging adlaw tos Manila pabakuna alas 2 kadlaw galinya ng mga tao. Wala na social distancing, wala na social distancing mga tao magkay gusto na magpabakuna tungod sa fake news kuno nga ilang nadungog nga ang di magpabakuna di makagawa sa balay. Ngayon sa fake news na nga gikan mas ba sa presidente. Kapila nag-isultis Presidente Diaz TV nga kung ayaw nyo magpabakuna, huwag kayong lumabas sa bahay nyo. Hindi ko kayo papayagang lumabas kayo sa bahay nyo. Tapos mingon sila fake news, ang mga tao nataranta. O karon giprove na sa DOH nga fake news na siya, ang moingon nga di kakagawas sa balay. Muna ay mo kahadlok ya, magkagawas sa balay bisag di ta magpabakuna. O kanang gingon nila nga di ka pwede magtrabaho kung wa kay bakuna, fake news gyapon na. Walay batas gyapon nga gibuhat gihimo ang atong mga tigpandig balaod na to way buhat nga batas nga ang walay bakuna dili makatrabaho. Munang kamo mga kaigsoon na mo nga nay trabaho diya, ayaw mo pag-undan sa trabaho bisag di mo magpabakuna, di mo nila mapagos sa pagpahawa. Kung pugson mo nila, magbayad sila, makabayad sila ninyo. So muna na fake news na matud pas DOH. So ngano man yun mga igsoon nga naaman untay ivermectin di ay nga tambal nga gipamatud-an na sa mga banggiitang mga doktor sa ubang mga nasod nga makaayo gyud batok sa COVID, tapos affordable pa gyud sa mga kabos kahit tag 35 pesos ra. Unya luwas pa gyud gamiton, wala pay nabalita nga namatay sa COVID ang taong nakatumar sa ivermectin. Pero nganong wala man ni gidawat sa atong DOH diri sa Pilipinas o sa atong DFA? Kay ngano man sa ako lang kay wala tingali sila incentive nga madawat gikan ni anang ivermectin. Munang wa nila dawata. Sa bakulam dako tingali ang ilang incentive nga nadawat ni anang mga igsoon, mao na nga ilan ang gidawat. Kay gihimo lagi nila negosyo ang COVID mga kaigsunan. Gihimong negosyo ang COVID sa pagsugod pa lang. Ginegosyo na ang COVID sa PhilHealth mga kaigsunan. Ha, di ba? So, ikaduha, nganong dili nila gusto ihatag ang ivermectin sa mga tao, nganong ang bakuna gyud ang ilang i-endorse sa mga tao, ipugos sa mga tao. Kaduha, gusto sad nila nga mga matay ang 20% sa mga tao. Mauna ang bakuna ang ilang gi-endorso sa mga tao. Dili ang ivermectin. Kay gusto nila nga mabawasan og 20% ang populasyon sa mga tao. Mao na mga kaigsunan nga kung mabakunahan ka na, nabakunahan ka na, ang akong isulti, kanimo, pilde ka na. Pilde ka ng kabawa ka. Basta mabakunahan ka na, pilde ka ng kabawa ka. Wala kay nada. So busa, ang tinuod nga nakaila sa makagagahom nga amahan, tinuod kang nagbasa sa Biblia, tinuod kang nakaila sa Elohim nga buhi, o ang tinuod nga nangalagad sa Elohim, kung may pagsalig kaniya, dili gayod magpabakuna mga kaigsunan. Munang ako, never kayo na magpabakuna ako. Ang atong adunay, matod pa, magbalantay. Mabasa na to sa Salmo 23, versikulo 1 ngadto sa 4. Sa Hebreo gingon to Adonai roe lo eksar. Ang Adonai mao ang ako magbalantay ug walay nakulang kanako. O di ba? Way makulang nimo pag ang Adonai mo imong magbalantay, way makulang nimo. Salmo 23 1 ngadto sa 4. Gipapahulay ni ako sa mga lunhawng sibsibanan ug gitultulan ni ako sa tin-aw nga katubigan. Gilig-o ni ako, gitultulan ni ako sa dalan nga angay kong subayon, tungod ug alang sa iyang ngalan. 4. Bisan pag maglakaw ako sa ngit-ngit nga walog sa kamatayon, dili ako mahadlok kay nag-uban ka man kanako. Gipanalipdan mo ako, pinaagi sa imong sungkod ug bunal. Ang mga bakunado nga mga Kristiyanos karon nagtuo nga gipanalipdan sad sila sa bakuna. So ang inyong gituuhan, ang inyong gisimba mao ang bakuna. Ang Biblia nag-ingon Salmo 23:4. Gam ke elek begit salmawit lo erara ki ata imadishipti ka o misyante ka himayina kamuni.
Bisan pag maglakaw ako sa walog sa landong sa kamatayon, dili ako mahadlok. Kaya nga dunay nag-uban ka nako. Ang mahadlok kas bakuna. Maglakaw kas landong sa kamatayon. Bisan pag daghang virus ang imong gilaktan, daghang COVID ang imong gilaktan, puro nagka-COVID ang mga tao nga imong gilaktan. Kung alagad kas adunay, iya kas adunay, dili ka mahadlok. Kaya nga dunay nag-uban kanimo. Kung hugot ang imong pagtuo sa iyang pulong, di ka gyud magpabakuna. Pero wa kay pagtuo sa iyang pulong, hala, go, pabakuna dito. Laklaka ang bakuna, hotda. Kung wa kay pagtuo sa iyang pulong, di ba? So muna na ang mga kaigsunan. Ang adunay mao ang atong tigpanalipod matud pa sa Salmo 121:1. Mayong gabi kang Brother Dennis Salagya. SDA, pag na born again kana, pwede ka pang maging born yawa. Ambot lang, ano ka ni. Okay. Ingon pa dire mga igsuon sa Salmo 121:1. Ang adunay mao ang atong tigpanalipod. Milantaw ako sa kabukiran ug nangutana, diin magikan ang akong panabang. Ikaw igsuon, ang pangutana nako nimo, diin magikan ang imong panabang. Gikan ba sa imong gobyerno? Gikan ba sa imong pastor? O gikan ba sa adunay? Ang akong panabang nagagikan sa adunay, matud pas bersikulo 2, nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Dili niya itugot nga ikaw madakinas, dili matulog ang imong tigpanalipod. Dili matulog ang akong adunay, mga kaigsunan, ang akong tigpanalipod. Munang akong pagsalig naa sa adunay walas bakuna. Ang manlalaban sa Israel dili gayud magduka o makatulog o matulog. Apan ang Dios sa mga Kristiyanos tulog. Anuman, dili man tinuod. Muna nga ang mga Kristiyanos nanghadlok sila sa COVID. Maay kay mo sultig gamhanan ang atong Dios. Bersikulo 5 matud pa. Ang adunay magbantay kanimo, ang adunay anaa sa imong kiliran aron sa pagpanalipod kanimo. Kanindot kayo sa sulti sa adunay. Ang adunay magbantay kanimo. Ang adunay naa sa imong kiliran aron pagpanalipod kanimo nya hadlok kas COVID. Nataranta kas COVID, magpabakuna ka, kibuloy appointed son of God makaka. Nya nataranta ka, nagpabakuna ka. Samtang kami dire nagsalig mis pulong sa adunay. Ang adunay magbantay kanako. Ang adunay anaa sa akong kiliran aron sa pagpanalipod kanako. Unya nganong mahadlo ka man sa COVID, nganong magpabakuna ka man. Sa ato pa kadtong mga Kristiyanos nga mga nagpabakuna, wala sila'y Dios nga ilang tigpanalipod. Wala sila'y Dios nga ilang tigpanalipod. Si kibuloy walay Dios nga tigpanalipod. Hambugray gadako niya. Sa 6, ang kainit sa adlaw dili makadaot kanimo ingon man ang danag sa bulan panahon sa kagabion. 7, ang adunay manalipod kanimo gikan sa tanang kadaotan, ampinga niya ang imong kinabuhi. Kanindot kayo sa pulong sa adunay mga igsuon. Ang adunay manalipod kanimo gikan sa tanang kadaotan. Apil ang COVID na. Tanang kadaotan. Why exempted na? Tanan, apil ang COVID. Ampingan kas adunay. Ampingan niya ang imong kinabuhi. Ampingan niya imong kinabuhi. Niya nga magpabakulang ka man. Nampingan man is adunay ang imong kinabuhi. Baruch Hashem, mga kaigsunan. Dili ang DOH mo'y manalipod na to. Dili ang bakuna ang manalipod na to. Ang manalipod ka na to, mga igsuon, gikan sa tanang kadaotan, gikan sa COVID, mao ang adunay. Ang adunay mao'y mag-amping sa atong kinabuhi. Baruch Hashem. Bersikulo 8, ang adunay magbantay kanimo bisag asa ka o bisag unsay imong buhaton gikan karon og hangtod sa kanturan. Munay timan-in ninyo nga mga bersikulo, mga kaigsunan. Salmo 121. Kung gibati na nimo ang kahadlok, gibati na nimo ang kabalaka, basaha ang Salmo 121 o basaha ang Salmo 23 o basaha ang Salmo 91 aron mabuhi ang imong pagtuo. Ug hugta ang imong pagsalig nga ang Elohim nga naa sa langit, ang Elohim nga magbubuhat sa langit ug sa yuta, mao'y imong gialagaran, mao'y bugtong manalipod kanimo.
siya ang tag-iya sa imong kinabuhi. Mga ako di ko mahadlok sa COVID nga naman, gitugyan ko na nga akong kinabuhi sa tag-iya niini. Ang tag-iya sa akong kinabuhi, walay lain ang Elohim. Ang tag-iya sa akong lawas, walay lain ang Elohim. So ang tag-iya mo'y mabalaka kung unsay may tabuan ning lawasa. Dili ako. Sa Salmo 99, ano 91, mga igsoon, ang Elohim atong tigpanalipon. Matod pa diri. Yoshe Bisiter Elyon Betchel Shaddai Yetlonan. Ang mudangop sa labing halangdon, ang magpabiling ubos sa pagbantay sa labing gamhanan. Ang mudangop sa labing halangdon, ang mudangop sa El Elyon, magpabiling ubos sa pagbantay sa labing gamhanan. Ang mudangop sa El Elyon, dili mudangop sa bakuna. Mga igsoon, El Elyon ba na nimo ang bakuna nganong adto man kanidangop? Kamang mga Kristiyanos mangutan ako, mga pastor para manang uban. Ha? Pastor para manang uban ya, mga kaigsunan, nga nidangop sa bakuna. Mao ba na ang imong labing halangdon? Ang bakulang nga anha kami dangop? Ang mudangop sa labing halangdon sa El Elyon, ang magpabiling ubos sa pagbantay sa labing gamhanan. Ang mudangop sa bakuna, wa na'y magbantay niya. 2. Omar la Adonai, matod pa diya sa Hebreo. Omar la Adonai maksi umigsugdati iluhay ibtakbo. Matod pa, makaingon sa Adonai, ikaw ang akong manlalaban og tigpanalipod. Ikaw ang akong Elohim og kanimo nagsalig ako. Manay giingon diya sa bersikulo 2. Gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayri, bersikulo 3. Gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayri. Sama ng COVID o uban pa nga mga katalagman, linog, volcano eruption, no? Bisa ko sa katalagman nga wala mo hisayri, sa mas linog, kalit kayo na mo abot. Pero matod pa, mga igsoon, bantayan ka, panalipdan ka sa Elohim. Gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayri, gikan sa COVID, linog, uban pa diya, ilikay kagayod niya, ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Versikulo 4. Tabunan kaniya sa iyang mga pako, o dili kagayod maunsa ubos sa iyang pag-atiman. Kita nimo mga igsoon? Ha? Tabunan ka sa Adonai sa iyang mga pako, dili ka maunsa sa COVID, at timanon ka sa Adonai. Matod pa, ang iyang kamatuoran, ang imong taming ug tigpanalipod. Sa ato pa, ang iyang kamatuoran, ang imong panalipod, mga kaigsunan. Diri sa bersikulo 4 ni siya, ha? Tabunan kaniya sa iyang mga pako ug dili kagayon maunsa ubos siyang pagatiman, ang iyang kamatuoran, ang imong taming ug panalipod. Sa ato pa, ang iyang kamatuoran, ang imong taming, ang imong panalipod. Unsa ang iyang kamatuoran? Muna imong panalipod, ang iyang kamatuoran. Unsa ang iyang kamatuoran? Ha? Unsa karon ang iyang kamatuoran? Salmo 119, versikulo 142, ang iyang tura mao ang kamatuoran. Kung ikaw gatura, kung ikaw nagsunod sa tura, ikaw nagkinabuhi sa tura, ikaw nidawat sa tura, kanang tura mauna ang kamaturan, mauna ang mahimo nimong taming og panalipod. Kanang tura nga mao ang kamaturan, mao ang imong taming og panalipod. Mga kaigsunan, ha? Unsa nang tura? Mauna ang iyang mga sugo og mga balaod. Kung imong tumanon ang iyang mga sugog balaod, mauna ang imong panalipod, mauna ang imong taming, mauna ang imong panalipod, kay mao kana ang kamaturan. Versikulo 5. Dili ka niya mahadlok sa mga katalagman sa kagabhion, o sa mga udyong nga naglupad panahon sa adlaw, o sa mga sakit nga muhampak diha sa kangitngit, o sa kadautan nga mulaglag panahon sa adlaw. Sama aning pandemya karon, mga kaigsunan. Di ka mahadlok. Di ka mahadlok. Kami, tuumog mahadlok ka ng COVID, mga igsoon. Kundi lang ta multahan sa pulis og 500, di ko mag-face mask, di ko mag-face shield, bisag asa kong paingon. Matod pa sa mga doktor,
Ang face shield o ang face mask, useless na. Di na magsilbi batok sa COVID. Wa na'y kapuslanan. Kinsa man na nga COVID, di ba puro naga-face shield, puro naga-face mask? Ha? Nagsunod na sila sa protocol pero ngayon na COVID man. Pero kung alagad ka sa Adonai, no need ang face mask, no need ang face shield. Salig lang sa Adonai, di ka mahadlok sa katalagman sa kagabion, di ka mahadlok sa katalagman sa adlaw, di ka mahadlok mga igsoon sa mga sakit nga muhampak diha sa kangitngit, sa mga kadautan nga mulaglag panahon sa adlaw. Sama ning pandemya karon, aning COVID karon, di ka mahadlok kung Adonai nag-uban nimo. So mahimong mga pukan ang usa ka libo diha sa imong kiliran og napulo ka libo libot kanimo apan dili ka gayud maunsa. Matud pas bersikulo 7. Mahitabo ang kamatay sa imong kiliran, libo-libo ang mga matay sa imong palibot, apan kanimo kana dili makaabot. Ngano man, ubos ka sa panalipod sa Adonai. Ubos ka sa proteksyon sa iyang gahom. Ang imong taming og panalipod mao ang Torah, mao ang kamaturan. Kami nga nagtura, nagsunod sa Torah, nagsyabat kanunay, mga igsoon, wa mi kahadlok ni anang mga COVID-COVID ya. Ang among panalipod mao ang Torah sa Adonai, mao ang kamaturan, plus ang dugo ni Adonai Yeshua HaMashiach, mga igsoon, ang among panalipod. O, mahitabo ang kamatay sa imong kiliran, libo-libong mga matay sa imong kiliran, napulo kalibo sa imong tuong kamot, apan kanimo kana dili makaabot, matud pa sa bersikulo 7. Mga matay sa COVID, wala, dungog nimo, matay ito sa nangabakulam, nangamatay ito, COVID, nangamatay, sa imo di na mo abot. Ha? Dire sa mong masilingan, dagat na nangamatay, mga igsoon, human bakunahin, na namatay, dire sa mong silingan. Human bakunahin, patay. O. Sa mga matay pa na sila. Di na mo abot ni mo munay pasalig sa balaang kasulatan sa Salmo 97, 91 bersikulo 7. Bersikulo 8. Makita mo unya unsaon pagsilot ang mga dautan. Makita na to na mo na naron. Ha? Silot ni mga dautan, nangamatay na sila. Mga nagpabakulam nangamatay na. Silot na sa mga dautan. Mga nag-COVID nangamatay na. Silot na sa mga dautan. Mo na nakita na to na. Nangamatay sa linog, nangamatay sa bagyo, nangamatay sa uban pang mga katalagman. Mo na silot sa mga dautan. Kita na to na. Apan kanimo kanato kana dili makaabot. Kay gihimo mo mang dalangpanan ang Adonai, ang Elyon nga imong tigpanalipod, matud pa. Gihimo man nato nga panalipod dalangpanan ang Adonai, ang Elyon nga imong tigpanalipod. Ang akong dalangpanan ug ang akong tigpanalipod mga igsoon mao ang Adonai El Elyon. Walay katalagman nga mudangat kanimo ug walay kadaot nga moabot duol sa imong puloy-anan. Ha? Walay moabot duol sa imong puloy-anan, matud pa. Busa kung tinuod ka nga Adonai pagsalig sa El Elyon nga anong malisan ka man sa COVID, walay kadaot nga moabot sa imong puloy-anan. Mga matay na imong silingan, mga matay ng pikas barangay sa imo di na moabot kung nagsalig ka sa El Elyon. Naa kanimo ang iyang Torah, mga kaigsunan. Ha? Pabantayan ka sa Elohim, sa iyang mga anghel, aron sa pagpanalipod kanimo bisag asa ka paingon. Sa ato pa walay face mask, walay face shield, walay bakulam. Ang malak sa Elohim mao ang manalipod kanimo. Mo nay sulti diri mga kaigsunan. Sapnayon kanila sa ilang mga kamot aron dili maunsa sa mga bato ang imong mga tiil. Tumban mo ang mga leon, ang mga bitin, mga mapintas nga leon, og mga bitin nga malala. Ang Elohim nag-ingon, luwason ko katong nahigugma kanako, og panalipdan ko katong miila sa akong ngalan. Ha? Luwason sa Elohim katong nahigugma kaniya. Kinsa man ang nahigugma sa Elohim? Ha? Katong nag-ingog, I love you Lord. Mao ba to'y nahigugma sa Elohim? Katong ngayon, I love you Lord, I love you. Mao ba to'y nahigugma sa Elohim? Ha? Luwason ko katong nahigugma sa Elohim. Nahigugma kanako matud pa sa Elohim. Luwason dahil niya ang nahigugma siya. Kinsa lagi ang nahigugma sa Elohim?
Katubang mga pastor mingog I love you Lord, katubang mga membro sa simbahan nga kusog mingog I love you Lord. Mo ba to ang nahigugma sa Elohim? Ang nahigugma sa Elohim sila nga nagtuman sa iyang sugo, mga kaigsunan, di ba? Juan 14:15, if you love me, keep my commandments. Kung kamo nahigugma ka nako, tumana ang akong mga sugo. Dili to nagsigig I love you, I love you, I love you Lord. Dili na mao ang nagtuman siyang sugo, mao toy nahigugma sa Elohim. Oh, Deuteronomio 11:1. Unsay gingon diya? Busa higugmaan ninyo ang Adonai nga inyong Elohim ug tumana ang tanan niyang mga sugo. Unsa ilhanag naghigugma nimo ang Adonai? Unsa ilhanag gihigugma nimo ang Elohim? Tumanon mo ang tanan niyang mga sugo. Di kay ang iyang sugo imong hagpatan, pili-pilian lang sa imong gusto. Ayaw hagpati ang sugo nga kung unsay imong gustuhan mo ray tumanon. Ha? Ang ubang sugo dili tumanon kay dili man magustuhan. O way pili-pili. Sa amo diri migson laras. Unsay gisultis bala ang kasulatan, unsay nakasulat diya sa sugog balaod sa Adonai, kana atong tumanon, kana atong sundon kay pulong na sa Adonai. Kung tinuod kang nahigugma sa Adonai, magtuman ka siyang sugo. Kay ang saad ay diya sa 91 versikulo 11, luwason ko kadtong nahigugma kanako. Versikulo 14 day. Luwason ko kadtong ang Elohim nagingon, luwason ko kadtong nahigugma kanako. Kinsa ang nahigugma kaniya kadtong nagtuman siyang sugo ug panalitan ko kadtong miila sa akong ngalan. Ang ilhanan nga nahigugma ka sa Elohim kay tumanon mo ang iyang mga sugo. Sa ato pa, luwason sa Adonai kadtong nagtuman sa iyang mga sugo. Kadtong nagbalaan sa adlong ipapahulay, nagsyabat, tuman sa mga kapistahan, no naglikay sa mga hugaw, mga pagkaon, amo to'y luwason sa Adonai. Mo to sila nagtuman sa iyang mga sugo. O panalipdan ko katong miila sa iyang ngalan. Matod pa niya, panalipdan niya katong miila sa iyang ngalan. Ha? Mauna mga igsoon nga klaruha gyud kung unsa nga ngalan kanang imong giila. Klaruha gyud kung unsa nga ngalan kanang imong giila. Mao ba na ang tinuod nga ngalan o dili? Kay luwason ko katong miila sa akong ngalan. Ha? Mo nang klaruha gyud kung unsa nga ngalan ang imong gisangpit. Mao ba na ang tinuod niya nga ngalan o dili? Mao ba na ang makaluwas nimo nga ngalan o dili? Basin ka na nga ngalan nga imong gisangpit, bunga ra na sa computation sa imong elder, basin ka na ngalan nga inyong gisangpit, ka na compute ka sa elder, para ng Yaswa, Yahoswa, Yabaswa, Yahawasyay, Yaosya, Yahosya, Yahosya, napa, bunga ras computation, mga igsoon, sa ilang mga elder, o kaha, ngalan ra na, ngagikan sa Katoliko ang imong gisangpit, sama ng Jesus Christ nga ngalan, mugna ra na sa Katoliko, asti lang, di malasan nimo. Luwason ka sa Adonai, kung nakaila ka, panalipdan ko katong miila sa akong ngalan. Kanya ang ngalan nga imong gisangpit, kumusta? Mabasa sa Hebreo, gikan sa Hebreo, kanangalan na, o computation ra sa inyong elder o kahagikan ra nas Katoliko nga ngalan na imong gisangpit. 15 sa diyang sangpiton ako nila tubagon ko sila. Kung sangpiton nimo ang husto niya nga ngalan tubagon kaniya, mga kaigsunan. Mag-uban ako kanila sa dihang sila anaa sa kalisdanan. Luwason ko sila sa og pasidunggan. 16 gantihan ko silang taas nga kinabuhi og luwason ko gayud sila. Muna isulti niya sa Salmo 91. Yoshe Bisiter Elyon Bitsel Shaddai Yetlonan Omar La Adonai El Shaddai Maxio Mitsudati Elohai Eb Takbo Kiho Yatsel Kami Pakyakos Midiber Hawot Bibrato Yasikla Kwitakat Kinapautik Sitsina Wisokera Amito Lotera Mipakad Laila Mikit Si Opyumam Midiber Ba Ophelia Halok Mikitib Yasyud sa Huray Yipol Mitsid Ka Ili Puribaba Miminika Ili Kaluigas Rakbi Ni Katabit Wisuloma Tisha Imteri Ki Ata Adonai El Shaddai Max Ilyon Samtami Unika Lotioni ili karaa, wini galuyik krabi ahulika. Kay malakaw itsawi, laklis morka bikol de rakeka. Al kapayimi sa unka, pintigok ba even ragleka. Al siya kalwapitin, tedrok termos ki perwitanin. Kay bigkasya ko afaltiho asag biho kiya dashimi.
Yikro anyway iniho imo ano kibitsara kalsiho akabdiho. Orik yami mas biiho we are iho bisyuati. Mao nang Salmo 91 Tehillim 91. Mga kaigsunan, munay among ginalitok adlaw-adlaw sa among kinabuhi. O gisaligan sa adlaw-adlaw kay kana tinuod nga pulong nga naas balaan kasulatan. Mao nay prayer ni Moises mga kaigsunan, dili na kang David, kang Moises kana nga prayer. Ang Salmo 91 prayer kana ni Moises. Munya kamong mga Christians litok-litok mo Salmo 91 unya ang balaod ni Moises inyong gisupak adi na mo epekto ninyo. Mulitok mo Salmo 23 prayer ni David, di gyapon na mo epekto ninyo kay si David gatuman sa Shabbat, gabantay sa Shabbat, gatuman sa Torah. Unya kamo mga Kristiyanos wa magtura. Unsa o pag-epekto ninyo anang salmo nga inyong gikutlo? Munang kamo mga Kristiyanos ayaw na moglitok-litok ang Salmo 91 English inyong gamiton, ayaw na moglitok na kay di na mo epekto ninyo, di na mo epekto ninyo kay kana mga prayer sa mga tao nga nagtuman sa Torah, mga prayer kana sa tao nga nagbalaan sa adlawng igpapahulay. Munang sa inyo di na mo epekto. Ha? Matod pa sa Jeremias sa bersikulo 16 kaganin last verse 91, gantihan ko silang taas nga kinabuhi ug luwason ko gayud sila. Matod pa niya sa Jeremias 33:3, sangpita ako og tubagon ko gayud ikaw. Ipadayag ko kanimo ang kahibulungan og katingalahang mga butang nga wala mo hisayre. Di ba? Mo sulti sa Jeremias. Kung sangpiton mo ang Adonai, ang Elohim nga nagbuhat sa langit ug siyota. Sangpiton mo siya kay nagtuman ka sa iyang sugog balaod na higugma ka kaniya. Tubagon kaniya. Ipadayag niya kanimo ang kahibulungang mga butang o katingalahang mga butang nga wala pa nimo hisayre. Unya nganong mahadlok man kas bakulam aw sa COVID, nganong magpabakulam ka man. Naas-asa man kamo mga Kristiyanos nga nagpabakulam, asa ang inyong Jeremias 33:3. Inyo man ang mga bersikulo nga gipang-memorize, mga Kristiyanos, bata pa ko, mga pastor na mo, mga kaubanan namong simbahan sa Pentecostal. Memoryado na ang Jeremias 33:3, call unto me and I will answer thee and shew thee great and mighty things which thou knowest not. Memoryado na sa mga Kristiyanos. Yan anong pabakuna man mo? Asa man na? Nga bersikulo ninyo. O diba? Makita na to nga taphawra. Naras ba dahil ninyo ang mga bersikulo nga inyong gipalingtok pero wala sa inyong kasing-kasing. Narasa ba ninyo ang mga bersikulo nga inyong gilitok pero wala sa inyong kinabuhi. Wala sa kasing-kasing. Nakita karon. Nagpabakula mo tanan. Di pildi na mo. Unsay gingon ni 1 Pedro 1:5. Pinaagi sa pagtuo gipanalipdan kamo sa gahom sa Elohim. Kung nakay pagtuo sa atong Adonai Yeshua HaMashiach, nakay pagtuo sa iyang bililhong dugo nga giula sa Kalbaryo, ang iyang bililhong dugo. Kung kana imong gituuhan, nakay pagtuo ni ana matud pa, pinaagi sa pagtuo gipanalipdan kamo sa gahom sa Elohim alang sa kaluwasan nga andam nang ipadayag sa katapusang panahon. Ano mo pagbakulam ka man? Ha? Nga panalipdan man dahi ka tungod sa iyong pagtuo. Di ba kamo mga Baptist na mo'y pagtuo? Kamo mga born again, mga Pentecostal na mo'y pagtuo? Tungod kunos pagtuo, panalipdan ta sa gahom sa Elohim. Hindi nga nung nagpabakulaman mo. So nakita ron, ng inyong pagtuo, naras ba? Wala sa kasing-kasing. Diha makita, dire masukod ang kamaturan. Sinukdanay ni karon sa tinuod nga pagtuo. Sinukdanay ni karon sa lig-on nga pagtuo. Kinsa karon ang mubarog nga dunay lig-on nga pagtuo, mga kaigsunan. Munang dili ang tanan nagwalis pulong sa adunay katuohan nimo. Bisan pag may pa na sila manabi, may pa nang buwali, pero wa ikinabuhi. Ang pulong sa adunay, mga piki na ang mga magwawali. Ang tinuod nga magwawali sa pulong sa dunay kadtong ang iyang giwali iyang gikinabuhi, ang iyang giwali iyang gibuhat. Mo nay tinuod nga magwawali, dili nang may lang tabi gamhanan ng atong Ginoo, gamhanan ng atong Dios, mananamba lang atong Dios. Pero ang pastor mismo nga nagwali, nagpabakulam og una, nag-una nagpabaksin kay nahadlok sa COVID. Mo nang pastor nga nagwali sa bara wala sa kasing-kasing. Muna'y mga piki nga mga pastor, mga igsoon. Hinaot pa nga malamdagan kamo mga kaigsunan nga nagsunod ni ini nga pag mensahe.
Inaot pa nga malamdagan mo. We love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Am Yisrael kay, mabuhi ang katawhang Israel. Baruch Hashem, Elohe Abraham, Elohe Yitzchak, Elohe Yisrael. Bishem Adonai Yeshua HaMoshiach. Amen. Baruch Hashem, hallelujah. Kini ang inyong ubos nga laga diha sa Adonai, Matef Gedeon Silva, magaingon kanyong tanan, nabulahan ang tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuog, magatuman nini, hangtod sa sunod nga Shabbat, Shabbat Shalom kanatong tanan. Baruch haba, Bishem Adonai, dalaygon ang naganhi sa ngalan sa Adonai. Shalom, shalom.